lami kayo no. Nga na raman dyan makapauli sa itong mga banding, Oo, pre. unsa Nga pa. na rin dyan ta permanente. Unsa pa. Puti kamay. Saman. Chika, bro. Walo. Ana, uy. Kauwa mo pre. Piti kayo pre. Karon Mr. Lim. Nagka-okay naman dyan ninyo. Di ba nangayo ang pasaylo? Di ba nangayo pasaylo? Panangayo pa sa ilo. Ang pagpangayo ni magpasaylo patunayi daw be. Kung kaya ba jud mo diskarte? Pero, pre, ang kanang chika, pre, dili mo na mukhaon ng isda nga hilaw, oh. Di mo kaog isda nga hilaw. Di mo, awar kung pamurmaan na, pre. Wala kayo na, oh, yung isda nga hilaw. Posible. Pero pre, Isa man, ang pagpangchika-chika manggod, mura ra gyapon ang pagpanaga. ano man? Kailangan ra gyapon ninyo na paunan. Paunan. Paunan na unsa? Sabi, Paunan na ron. Pagpauni mo na, mabingwit na nimo. Ay, unsa pa? Karon, mas mo upgrade ta. Great, isa man. Talas naman po nato diri sa Bohol pod, manguli naman ta. Purdira na ko naglitsyon. Usan lechon? Litsyon bili. Puti kamay Na ako sa nakaila diri sa Bohol. Nagalitsyon. Sa buoy ra, boy. Buoy. Ano pangalan, pre? Titos Big Belly. Titos Big Belly. Oh, Titos Big Puti Belly. kamay. Kami asa hindi mo na nakuha ng kontak, pre. Nakita na ko na sa Facebook, kaya na sila yung Facebook page. Facebook page mo po nilang Facebook Oh, page. barato ra na ilahang kuan, mga litsyon dra. Sa ngalan nga Big Billy Palitan na to na Dagpo, uga. Juda, pre, ha? Palitan na to na Sige daw, og pre. litsyon. Pero pre, pero mas ako ninyo og kuan be, 2.5. 5-5. Saan mo ni mo na, pre, uy? Naga, o gasto ni mo ni pre. Wala de pang konsumo ani. Naunsa naman mo? Hantod karon ba wala gyapon mo salig sa kuha? Bayad yun. Pero man na lang ko ibalik daw na sa inyo nga buo. Nga napay kaubang litsyon. Puti kamay. Sure. Gamito na ko ang skills na ko. Bantay ka salig, medyo gamisin Ay mo. lagi asa man yung kwarta. Be, Pero pa din ko pagdali baka Ako nasa motor pre. Pero ako be, nasa motor. Nasa motor pre. dili, Ang pre, pre. buhaton lang ninyo, pangita mo guwe nga ang kanang nga chika dili lang jud kalakaw. Tagay ko og 10 minutes. 10 minutes. Tagay ko og 10 Ako minutes. bahala. Pitkan na ako na mapundo na. 10 minutes ha. 10 minutes. Makakuha na ko kwarta nga pang lechon aning 2.5 lang ninyo. Bantay ka, ha? Kamay. Salig, misin mo, ha? Ay, bala ka relax. Sige na. Dili sa Ma'am, excuse me. Pitik ma'am. Pitki dito sa pitki. Dato tuba diri, ha? Ingon 2.5 re kwarta, 3 mil man lagi. Matay ning bataan ni pero sige, hurot ning sugal ni. Kwarta lagi ni ron. Satin na pre. Pila ko sa. 100 lang. Ay, sabi ni. Shotting ni. Oh, shotting. Shotting ni, shotting. Sokol mo sa kuha, shotting. Sokol. 3 mil, sugal, 3 mil, loga. Sige. Kuha sa may. Kana, sige, partida, diri ra mo mutira. Diri ang tira ninyo dito ako sa gawa sa gate. Natunig ka daw gumuron. Kalima lang ito nga pre. Ismail pre kay plan na to ni. Ayan sa man. Sukol na. Sige. Wala akong ganahan sa imo ba, 3 mil. Sige, tayan tag partida. Ano? Unsa man na kumpanyan niyo ng tulong kwarta na? Amo aga ni. O sige, dire ka mo tira. Dire. Sige. Dire ka ako dito ko sa gawas sa gate. O sige, butang kwarta, butang 3 mil. Butang. O sige, ikaw na tira. Bula. Idol. Ikaw na, dire ka ha. Sige, pa-shot ba ka? Mayo bata, mayo. Iya ako dire. Partida na ko ni mo, dire ko mo tira. Ikaw na bud. Grabe na magpartida way. Mayo bata. Ikaw na pod. Ako na bud. Ano? Be, pasa dire. Wasak ang bingka. Puti ka may bawi bala abay. Uy. Karon ka. Impas ang 3 mil. Bula. 5 years nga training. Ay! Impas ang 3 mil. Ma'am. Pitik na ma'am, pitik.
Kinso ka, uy. Ha? Kaunsa mo ka dire. Di ba ikaw man tong chika sa kuan ma'am, manager sa Boss Banks? Unya di ay. Nalagi ka diri ma'am, pitkan na lang tika ma'am. Ay, samok-samok, gabi na ako'y problema. Nausa man, kana ka sa tamang tao, tanggalon ako ng problema. 5 ka petik, tanggal mo problema ma'am. Lagi, ay ka kuan, makulbaan may nung kada. Dili ko ganahan sa mukon, pwede pahawa. Kay naglagot ko. Striktaha po daning madam eh. Siya na gani i-comfort. Juicy pa kayo. Tisuin mo tana kay kubay. Kanang by the way, miss, ano sa mo problema? Wala na kay labot, ana, ay si pangutana. Let's go sa man, di dyan mo gusto. Mahawa ko. Mahawa, day ko. Ipapahawa dyan ko ay. Emotional damage. Gawang madam eh. Ano ka chicken mo? Gawat. Eh, sayang nga. Wala na ako napitkan. May walo pa. Pre, lamay kipahawak. Ramis. Mo pre, isa po na po ka pre. Sino kay Palpak na po do, siya isa pre oh. Pre, wapa ganita ka patong sa bangka, pre. Pasato naman yung tanim mo, pre. Pre, na pre, kay para may na lang ba mawala imong pagkasad boy. Dalom na ba kayong tubig oh. Dawat na pilog, pre. Di sa ka sa drive, luya po na mo. Let's go palpak din juga ka perminti pre. Oy, sa tanan chika nga atong matuan ba? Wala juga basti juga. Pre, ang murag ang tsansa na yun nagpabili na ni pre kay katong mga plano ni Boss Marque, pre. Di pa rin Marque ba? Katong pork belly, lechon belly ba? Pre! Uy, nanas pare oh. Puti kamay. Kano bang palit og lechon no? Tago na bata ni ay. Ay ate. Daliya na dito sa tubig dagat oy. Grabe naman ni pre, oy. Nag-inom ta pero gipalisod-lisodan man pud kayo oy. Siyempre mo man imong gusto, peaceful, di ba? Tilapan. Shot sa, bago abo. Grabe bago patabot shot dayon no. Sana man ka oy. Bago na kita over sa chika, pre. Wadyo na ako nadali, pre. Ako niya kumusta din chika di ay. Wala ako napitkan, pre. Uy! Tas as usual nga na dito sa perminti. Hamoy si pa, pre. Anis. Ina wala man mo napitkan. Mo na akong ginaingon banga jugay ka. Banga jugay ka pre. Guniting kwarta pang palit og lechon bili. Ate, pang lechon na Ang 3 mil nimo na nasa motor. 3 mil ang kung daog karon. Shit, oy, bay. Dili pa to. Times 2, 3 Facebook, mil. Facebook pre dito mga taga. Sibog diri jong, sibog diri sibog. Gago. Relax lang dira, relax lang. Nya pre, plano pre. Matay maragwalop jud bitaw chika bay. No, sige na pre. Ano ni be? Tawagan na to ang Titos Billy. Ako na nato ang kuan. Dara. Uy, nabasa naman na pre. Wala mo gunay problema kay si mi waterproof man nga cellphone ni. Ay mogana ba na? Mugana pa ni gamay. Tawagi. 0929-342-2921. Relax, relax. Sige daw. Walang pinakalami nga kan ko yan. Tay pa murag nabungol gamay, nabasa man gud. Lami. Hello. Titos Belly lechon. Chata si Jun. Order may karon og lechon belly ninyo. Wala ko ilabot sa presyo basta ka ng pinakabarato lang. O sige, salamat. Unya, nana. Wala eh problema oy. Good. Nilabi mo lagi ni mo pre. Okay ra maguna kay naka-order naman. Shit. Mabot naman to karon dayon. Umana man transaction. Oh, naraman dayo. Pumuspas oy. Ikaw kuha kaw. Niti kilang mo yun ko na. Mambak na ko pre. Nga unsaon man to pre nga naman ka Mr. Lim nga nang kuan. Lechon bili pre. Uy, problema na kay siya nagali mo diskarte sa chikano. Siya ang plano ang matuman karong adlaw. May subot pasabot nimo pre. Katong lechon bili ang nagsilbing paon para sa chika pre. Nagets ni mo akong ginaingon. Kulang ra day kog paon pre. Kulang. Dili pa sakto akong katisoy aron makuha tong nga chika. Kamay mo na ni Titos Big Billy no. Sir. Buti ka sa mambili na to dira. Pre, dayon. Tanawa si Mr. Lim mo diskarte karon, lechon belly lang ipaon. Mo na ni. Pato na, sir. Pata, lechon bili man to mo ah. Naman i-order sa inyo, Aw, apilo na ako nagpalit. Ambing lechon bili be. Puti kamay. Muta jud ganay paminan ako.
Kuha yung chika ni ba? Pag once dulo na yung chika, manglakaw ta kaya naman ang diskarte ron. Sige pre, noted na pre. O darang bayad do. Ice. Ay nasiban na dira. Keep the change na na. Ay, thank you, sir. Kaya ito na ko. Hi ma'am. Kauban mo itong isa. Di ba inong ko di ko magpasamok-samok? Uy, dili ma'am. Uy na ako diri ma'am. Para damayan ka. Sige, ang sa may mabuhat nimo. Siyempre. Kabalo ko ma'am bagi. Gutom ka. May pagkaon diri ma'am oh. Hala, unsa na? Oh, tanawa oh. Kuan lang naman eh. Lechon belly o crispy pata. Sure ka para ako, ana? Tanawa oh. Gusto sa chika ang lechon belly oh. Sa imo gay na di ba nibalibad siya? Nibalibad upit kan. Kulang ra ka paon. Di ka kabalo managa. Laganahan ra ba ko puti? Ma-okay, jud ang akong mood. Ay, Sige, gano'n. paano, Nagkaon-kaon di ay. Enjoy your day, boy. It's your time to shine. Tara, Jonex. Kaon lang. Ato ning tilawan lami lagi ni. Lami na ma'am. May buwang sa Titos Big Billy. Kung nagipalit na. Wow, lami aman ni. Wow, crispy jud siya kay tan-awon. Oh. Ato ana ning tilawan ha, kay mo lami jud siya kaayo ay. Lami siya kayo. kaayo. Lami kayo ma'am no. Tarong ang gungit. Kanina lang. Dalawa mo. Ingkit lang gamay. Crispy kayo ma'am no. Lami kayo ba? lami jud siya kaayo. Muingkit mo ko gamay ma'am ha. Good shit. Lami kayo. Unsa pre, okay ra kay itong diskarte ni mong gibingon ka Mr. Lem pre. Ay, naunsa na mga kapre na. Mura na mga gaway salig yun sa ko. Ay, Makaya kaya ito niya pre. kita man ka sa imo mga mata kung pila nakachika akong ipambuga. Unya ako ang anting-anting, gipasa naman ako sa iya ha. Imposible og Ay, dili. Mr. Lem. Uy, dagit yun yung chika ba? Ah, syempre. Hulaton na lang nato siya dere kung sa resulta. Pero kabalo ko, positive impact to. Pre! Oh, daraw! Puti ka may Mr. Lem. Kumusta? Say, kumusta? Basta plano ni Boss Mark eh. Siyempre, good shit ka. Yun na, kuha kay chika pre. Ay, permi naman lang ikaw na ni pre. Ako ani permi. Sunod ikaw na po lagi Joy ka balaka Bantay na, basta pero- mo sunod lang ka sa ako mga gusto mahitabo sa imo ha. Pre, ka kay permi ako masalikway Liba mo kay siya pre. Kay Liba perminti mo, niya. Deka, liba. Perminti siya mag-una ba? Gani, ayaw diretso gani. Step by step ba, process ba, process. Sis ba? So, niya, kumusta? Oh, kumusta man? Nagsabay na mo dito sa laganan? Sa pre? Sabay sa laganan kay naahok naman nimong chika. Wala mo mo nag-ingon nga sa bayon sa laaganan. Nasukob ya to pre. Sinasuko sa giurot na pod nimo ang bili og pata. Grabe pod mo pre. Wala pre. Uy, nunsa? Wala nimo giurot. Wala lagi, promise lagi. Nunsa naman to? Kanya anong nilakaw man yun, suko man. Ako ang gitaguan. Taguan. Ang gitaguan. Taguan nimo ang Crispy pata o gambili. Sayang kaway pre. Uy, og siya rin mukhaon pre. Naunsa? Uy, asa man to ron? Na ito sa bangka. Yate! Di nyo ka pwede pang chicks-chicks pre. Kay matintal magkapagkaon. Bastos lagi tong tawhana ay gikuha ng balik ang lechon. Bis kay giganahan akong kaon.